kauban nga mga evangelist, labi na gyud si Evangelist Maning Tipan. Kita na ko yung video o dugay na ko na siyang gihangyo nga maghimo og pagwali sa social media tungod kay ilado ni siya. Dugay na gid kay ni nga mo ni ang akong mentor sa unang nga panahon sa mga batan-on pa mi nagkuyog paghimo mga Bible crusade. Basta ko siyang gipasalamatan, gisat out na ko, ako siyang dasig magpadayon siyang buloton sa pagwali diha sa social media tungod kay daghan kay nakaila sa iya ha. O ilado ni siya sa tibok Mindanao bisan paga sa Visayas. Karon man taga sa atong malandong sa pulong sa Dios, unsa man ang baruganan sa Seventh-day Adventist matungod sa history o kasaysayan. Kana mga kasaysayan nga wala nakasulat sa Biblia. Tungod kay ang Biblia history man gyapon na siya. Ang Bible historical, prophetical, and symbolical mo ng Bible. Kana mga libro ba nga wala nasulod sa Bible. Ang Biblia doon na sa 66 ka mga libro, na po 73 ka mga libro sa Katolik. Pero gidawat sa Protestante katulang 66 ka libro tungod kay namatikdan sa Protestante nga grupo. Katong Deuterocanon o Apokripa, dunay mga writer nga dili minanduan sa balang espiritu sa ilang pagtuon sa mga Protestante. Tungod kay naay mga gitudlo dito nga dili muhaom sa Torah. Unsa man ang Torah? Kanang 5 ka libro nga sulat ni Moses muna ang Torah. May pagtulunan dito nga dili nimo ma-prove sa Torah. Ato na hisgutan sunod panahon kung unsa nang pagtulunan nga naa sa Apokripa o Deuterocanon nga dili mabasa sa Torah, dili ma-approve sa Torah. At atong tangisgutan karon, unsay papel nga gibarugan sa Seventh-day Adventist matungod sa kasaysayan o history. Na kanang mga libro nga sulat o mga tao nga dili kauban sa mga writer sa Bible nga nagisgot og matungod og mga religious nga mga kalihukan. Niya, ang Seventh-day Adventist mutuo siya og history. Basta kanang history nga muhaom sa naksulat sa Biblia. Sa to pa, ang baruganan sa Adventista, una ang history, una ang Biblia o sa ang history. Example, sa Lucas 3:23 nag-ingon, si Ginoong Hesus nagsugod siyang pag-alagad sa nagpanigon siya og 30 ka tuig. Sa Bible na, Lucas 3:23. Og ang history sumala sa gisulat ni Gregorio Saidi sa Philippine edition sa World History, si Jesus na tao kapin kun kulang 4 BC. Kana busa ang Seventh-day Adventist nagtuo nga possible, dili 100% possible nga tinuod. Tungod kay si Jesus na alagad sa pagsugod 30 ang iyang edad, ug atong panahon na gibautismuhan siya, sumala sa pagduon sa kasaysayan tuig 27. Sa to pa possible ka tinuod. Busa ang gisulti ni Saidi giprove sa Adventista nga possible nga tinuod, pero ang pagtuo sa Adventista wala magsugod kang Saidi. Nagsugod sa Bible nga iya lang gi-approve nga possible nga ang gisulti ni Saidi tinuod. Sa pagkataon ni Jesus. Sunod, pagkamatay ni Ginoong Hesus. Tulo ka tuig ug tunga, human siyang bautismo siya namatay. Tunga sa 31 o 32 o 31. Namatay siya. Ang Adventist mutuo na kay naa man sa Daniel City, Daniel 9. Kito naa man na sa mga Adventist ilang pag-study sa 2,300 years o 2,300 ka tuig sa prophecy. Pero wala nagsugad ang pagtuo sa mga Adventista diha kang Saidi. Nagsugad sa Biblia nga gi-approve lang nila nga possible nga ang gisulti ni Saidi tinuod. Muna ang baruganan sa Adventista history. Arito sa pagtuko ni Kristo sa iyang iglesia. Wa nagpasabot nga nga Ginoong Hesus naghimong iglesia nga lahi sa daang tugon nga grupo.
ang grupo ngayang gihimo, ang doktrina, maorang doktrinaha katong sa daang tugon. Ang ilang sabat sa New Testament, ang sabat sa Old Testament pareho ra. Ang iya lang ga-organize, ang iyang doktrina nga lahi sa grupo sa iya sa mga paresyo. Kaya mga paresyo, mga legalist o mga extremes, sobra ang ilang pagtudlo. Ang uban wala na nakasulat sa Bible. Noon sa mga doktrina, wala sa Biblia. Karon, arita sa pagkamatayan ni Jesus. Tinuod gina nga si Jesus namatay. Possible tertiyo ang Biblia silent man, wala mang giskot ang Bible og tuig. Pero giskot ang Bible nga si Jesus namatay sa cross. Busa ang pasukaranan sa Adventist sa pagtuo sa kasaysayan, una sa Bible o sa ang kasaysayan. Arita sa pagtukod. Ang Biblia wa magsulti kung unsang tuiga, unsang pitsaha si Jesus nagtukod sa iglesia. Apa gisabot sa Adventist nga iyang pag-organize ang grupo nga mga 12 ka apostoles, mo to ang iyang pagtukod tungod kay ang iyang grupo mo man ang 12 ka apostoles natukod kining iyang iglesia panahon wala pa siya namatay. Human siyang bautismo sa tuig 27. Sa to pa, kung doon ang history nga maingon nga natukod ang iglesia ni Kristo, iyang grupo 33 AD, di na mo to ang Adventista na bakit na siya. Kaya naman, si Kristo ng 33 AD wala na siyota to na sa langit. Kinsa may mutukod siya ang iglesia nga wala naman siya. Kay siya nagtukod sa iglesia, ang iglesia natukod sa panahon nga naa pa siya. Imposible ang pagtukod niya sa iglesia nga wala na siya. Munang Adventista mutuo sa history kung kana siya muhaon sa Bible. Pero kung kanang history gisulat sa mga tao nga dili ma-prove sa Bible, di na mutuo ang Adventista. Kaya ang Adventista nagbase silang pagtulunan sa nakasulat lamang diha sa balaang kasulatan. Di ba? Muna ang tinuod, muna ang buruganan sa Seventh-day Adventist. Muna mo gamit ang Adventista og mga history, mga kasaysayan. Basta muhaom sa Bible. Dili ang doktrina sa Adventista ang history. Kung ang history imong himong doktrina, unya ang Bible imong ipolahi, aduna kay ikatudlo sa mga tao nga dili mohaong sa Biblia. Muto ng uban nga grupo ilan lang ingnon nga ang Biblia pakapin. Ang Biblia di mo doktrina nga naman kay naa sila gitudlo nga wali mabasa sa Bible. Seventh-day Adventist, Bible and Bible alone. Di na kuhaan, di na dungagan. Example, ang pagtuluan sa Adventist may itong sa Sabat. Sa Bible na siya, wala na sa history. Sa Bible na gipasukan. Ang pagtuluan sa Adventist may tungkol sa mga pagkaon, wala sa history, nasa Bible. Oh. Ang pagtuluan sa Adventista may tungkol sa pagbalik sa Ginoo, wala sa history, nasa Bible. Busa mo na ang baruganan sa Seventh-day Adventist. Busentak na ako lang i-clarify. Ang daghan nga question nga niabot sa lain nga mga grupo, ngano nga ang Adventist nagpatuo man ng ilang pagtuluan Bible, muna siya. Nami pagtuo sa history, pero kanang history nga muhaom sa Biblia. Ito pa, Biblia una ang history. Kanang historya nga wala nakasulat sa wala na appeal sa grupo sa kang Bible. Kasaysayan man na. Pagtukod sa kalibutan, panahon ni Noe, panahon ni Moses, panahon sa mga hari, panahon ni David, panahon ni Esther, na Mardukyo, panahon lang San Pablo. Istorya na siya. Pero Bible history. Amot pasabot na ko kanang dili history sa Biblia. Busa, salamat, tinunta nga natin awan mo sa baruganan sa Adventista may tungod sa Bible and history. Busa, thank you. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hangtod sa sunod. At ang ninyo ang uban pa mga video nga itong himuon. Agig pag-clarify sa mga pangutana, mga remark na nakaabot sa itong profile.